Gisugdan na ang rehabilitation sa sikat nga Alona Beach sa Panglao Island sa Bohol. Aron, mapabilin ang madanihong kaanindot niini ug ang kalimpyo sa tubig. Ang report ni Mark Rigi Abelia. Subay niini, giumol sa kagamhanan sa lalawigan sa Bohol ug sa lungsod sa Panglao ang Task Force Alona nga mo isangunan sa pagpatuman sa rehabilitation program niini. Sa pagkakaron, wala ni makita ang mga lingkuranan, lamisa o mga gagmay tindahan sud sa 20-meter easement zone o sa baybayon mismo sa Alona Beach. Gidili na usab ang fire dancing activity sa baybayon, nag-dive boats ug island hopping boats sa baybayon. Suportado sa business sector, ang gihimo karon nga rehabilitation sa Alona Beach nga mibisita sa dapit uban sa mga opisyal sa kagamhanan. Importante kayo eh. Kay mo bitang na 20 meter salvage zone para ma-maintain ang kalimpyo sa environment aning dapita. Nindot man gyud ang atong tourism anhion tungod kay nakita nila na ang atong kadagatan, atong mga kabundunan limpyo og naghatag pud og support sa atong labi na climate change sa karong panahon na. Gitunaan karon sa konseho sa lungsod sa Panglao kung pahamtangan ba o sirot ang resort establishment nga makalapas sa lagda. Yes sir, wa pa na isa ma hitlo gyud sir, but ayon na may hapit na may ana sir sa atong kuan pag-aprobar ang maong ordinansa sir. So I hope nga dako nagsig ikatabang usaw na to pag regulate ug pag manage kini atong beach zone. Gipahibaw usab ni Governor Aris Aumentado, lakip sa rehabilitation ang pagbutang og slope protection o pagpalig-on sa mga seawall ug alang sa sand erosion prevention o tree preservation sa kabaybayunan. Ang maong programa gigahinan gikan sa pundo sa Department of Tourism. Importante kayo eh. Kay mo bitang na 20 meter salvage zone para ma-maintain ang kalimpyo sa environment aning dapita. Nindot man gyud ang atong tourism anhion tungod kay nakita nila na ang atong kadagatan, atong mga kabundunan limpyo og naghatag pud og support sa atong labi na climate change sa karong panahon na. Siguro unusab sa task force nga adunay sewage facilities, saktong drainage system, limpyo nga tubig og mga pag-regulate sa mga dive shots sa lugar. Ang Alona Beach gikuha sa pangan sa aktres nga si Alona Alegre nga kauban ni Fernando Po Jr. nga nag-shooting sa salida nga Esteban niadtong 1973 sa baybayon sa Panglao. Kauban si Clans Gabutin, Mark Reggie Abelia. Balitang Bisdak.